Usa sa kapin 150 ka trabahador sa Mitsumi nga nangasakit napalgan nga dunay kolera. Cardinal Vidal igor nga mibasa sa statement nga nanawagan sa pagparesign ni Presidente Aquino. Pagpatay sa usa ka pulis dito sa Binglanilla, gituhuan nga adunay kalambigitan sa gidili nga drugas. Pagpatay sa usad ka radio block timer sa Bohol, gituhuan nga gipaluyuhan sa mga nalambigit sa gidili nga drugas. Traffic sa Osmeña Boulevard hangtod sa Kapitolyo, mabalda tungod sa pagtrabaho sa dalan. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibukang porsa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 16 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Na-misquote lang si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal Georgia niadtong Biyernes. Diyang igo raniyang gibasa ang statement sa National Transformation Council nga nanawagan sa pagpakanaog ni Presidente Noynoy Aquino sa pwesto. Ang Archdiocese of Cebu, Glen, miluwat og pamahayag nga wa sila ilabot sa political statement sa maong grupo. Gani nakugang si Cebu Archbishop Jose Palma. Andrea Patednia, Sugin Limi. Gusto ko siyang mulapos ng mga tao. Giklaro ni Father Giorgio Aquino, ang Secretary ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal, nga ang National Transformation Council mao'y nanawagan alang sa pagpakanaog ni Presidente Noynoy Aquino ug gigurang gibasa ni Cardinal Vidal ang ilang statement ni atong Biyernes. Nasagmuyo si Cardinal Vidal nga ang migawa sa media, direktang nagagikan kaniya ang maong statement apan nakasabot ra sab siya kun nganong ingon ato ang nahitabo. Wa na lang usa siya miatubang sa mga tigbalita karong adlawa ug gipaagi kang Father Aquino ang iyang clarificatory message. Mao man na ang iyang kuan even before nga I'm not in a position to call the president to resign. So, and ko eminence, it's here. Now, it's being said and repeated a number of times. O siyang giingnan, na-other eminence na kita siya. Dili po ito niya ma-change when he reads because that is the standard of group, no? Di mo niya pwede nga escape ko yung dapita. Mahimong iyaha personal, no? So, maurang ito yung gibasa. At nangyari yung resulti is, dili niya nga ako nga stand. Ano bitaw? Nga, gabasa ra ko. Di kini ang unang higayon nga na-misquote si Vidal kauban ng NTC. Kay nung dumaan nga Oktubre ni atong miaging tuig, na-misquote sab kini nga nanawagan alang sa resignation ni Pinoy atol sa National Assembly sa NTC. Nasayran nga may bisita ang taga-NTC ni Vidal ni atong Biyernes alang sa iyang post-birthday celebration ug misa. Gitunulan si Vidal sa kopya sa statement ug matud pa, nabasahan na kini niya ug ni Father Aquino sa wa pa kini niya gibasa at ubangan sa media. Bisan pa man og nasayod sa kontrobersyal nga unod sa statement, padayon gihapon kining gibasa ni Vidal at tubangan sa mga tigbalita. Apan giklaro ni Father Aquino nga tungod lang gyud kini sa sobra kaayo nga pagka-accommodating ni Vidal sa bisan unsang grupo ug wa kini nagpasabot nga sama siya og baruganan sa NTC. Giklaro sab ni Father Aquino nga sukwahi sa mga pangangkon sa pipila ka mga miyembro sa NTC, dili chairman o miyembro si Vidal sa maong grupo. Mao nga panawagan karon ngadto sa mga grupo nga unta, di abusaran ang pagka-accommodating ni Cardinal Vidal alang sa ilang mga kaugalingong interes. Monsignor Tan already spoke nga ingon siya nga please let us not make bad use of the Cardinal, no? Of how good he is, how accommodating he is. Kay tuwa karon sa Pangasinan si Archbishop Jose Palma, igura kining mipada og suwat kabahin sa baruganan sa Archdiocese of Cebu sa maong issue. Giklaro ni Palma nga igura siyang mitunga sa balay ni Vidal ni atong Biyernes aron mo appeal sa iyang post-birthday celebration ug wa siya magdahom nga dunay i-release nga statement. Matud pa, way labot ang Archdiocese of Cebu sa maong political statement sa NTC. It is not within the position of the church and he being part of that to make any political statements, no? And then this would mean a call and to issue a call for the President of the Republic to resign would be making a political statement, no? The church is not competent to make that pronouncement, no? Not because she is indifferent, but because she knows where she stands. She is there as a mother to all. She is there as a mother that instructs, so she promotes values.
Giklaro ni Cebu Archbishop Jose Palma sa iyang suwat nga kundo naman gani siya giuyunan sa statement sa NTC nga gipabasa ni Cardinal Vidal ni adtong Biyernes, maura kadto ang bahin nga nanawagan ngadto sa tanang kaparian nga magampo alang sa renewal sa atong mga leaders sa gobyerno. Si Archbishop Palma would like to believe na ang iyang bottom line is a call for renewal, a call for unity, no? Of course, coupled with prayers, no? Andrea Patenia, News 5. Kapulisan ug military nang himakak nga adunay nahitabong kalihukan sa Kabisayan alang sa usa ka kudeta. Sila mipasalig nga nagpabilin nga loyal sa administrasyon ni Presidente Aquino. King Perez, Suginlimi. Mato di Regional Police Director Prudencio Tombanyas, way kalihukan sud sa organisasyon sa kapulisan sa Kabisayan nga nagplano sa pag-ilog sa pangagamhanan sa nasud. Ang pangu sa AFP Central Command Lieutenant General Nicanor Vivar kinsa nahinabi ni Banyas kagahapon, mipadayag usab nga wasab kini nadawat nga impormasyon nga pilang iyang mga sakop sa gikatahong giplano nga kudeta. Gibutiag kagahapon ni Senador Miriam Defensor Santiago sa Senate inquiry sa Mamasapano encounter nga dunay nagplano sa usa ka kudeta nga gipaluyuhan sa usa sa labing dato nga negosyante sa nasud. Sa hearing ikumpirmar usab ni Defense Secretary Voltaire Gazmin nga nakadawat sila sa mong report apan ila pang gitino ang kamatuoran niini. But has recruited me and kagabi magkasama kami ni Lieutenant General Nick Devar of the CENTCOM and most of the senior officers. That's out of the question. That thing is out of the question. Sa Senate hearing, si Senador Santiago nagkanayon nga mahimong dakpon og pasakaan og kaso bisan kadtong nagplano pa lang sa usa ka coup. And these essential elements must be present for that particular crime to be imputed against a particular person or group of persons. Mato di Deputy Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa nga layo ang posibilidad nga diri sa tungang Kabisayan magsugod ang kudeta kaya tuwa sa kauluhan ang seat of power. The seat of power, of course. Our history, the only almost kudeta that happened was 86. No? Nagpabilin gyapong labas sa Mamasapano encounter nga may resulta sa kamatayon sa mga sakop sa PNP Special Action Force ug mga rebeldeng moro tulo ka semana na ang milabay. Ug padayon gyapon ang pagkatag sa mga videos bahin sa mga enkwentro. Sama na lang sa mga videos nga nagpakita nga overkill ang ibuhat sa rebeldeng moro ngadto sa mga pulis. Mao nga giawhag sa hepe sa pulisan sa rehiyon mahunungon na ang pag-share sa mga video sa internet agig pagrespetar sa mga bayaning SAF troopers ug ang ilang mga banay. Matud pa ni Banyas nga mas maayo kung tangtango na lang ang maong video sa internet. Ang labing uwahing mikatag nga video, maong gitiwasan nga nagkirig-kirig na nga SAF trooper. Hindi makatulog eh. Ano? Nung nakita niya yun, so much more those affected, those directly affected. King Perez! King Perez, News 5! Lalaki nga dunay diferensya sa pangisip milatay sa mga atop sa barangay Sambag 2. Ryan Sorote, Suginlimi. Natugaw ang katug sa mga residente din sa barangay Sambag 2, Dakbayan, Subo, tugod sa lalaki nga misa ka sa atop sa usa ka bake shop ug kananan. Daling gipakanaaw sa mga taga-barangay ang lalaki apan naglakaw-lakaw hinuon kini sa atop ug nagsuong-suong sa malinya sa kuryente. Usa ka lalaking miduol sa giing dunay problema sa pangisip ug misuway sa pagkumbinser ini nga mokanaog apan wa gid kini naminaw hangtod nga nasuko ang lalaki. Miabot ang mga rescuers sa barangay Sambag 2 apan bisan sila pakyas sa pagpakanaog sa mga lalaki. Gani gikatawan nang sila usa sa mga libod suroy sa dapit ang lalaki ug dugay na kining nagbuyo sa kadalanan sa maong lugar. Sumasa na kaila sa lalaki, giung kalit lang kining nawa sa ilang higdaan sa sidewalk o sa ilang pagbangita na nakikin sa ato, naglatay-latay. Nagpatabang ang barangay sa quick response team sa Bureau of Fire Protection nga mo'y nangunay sa pag-asister sa pagpakanaog sa lalaki kinsa suway pangmisukol.
Diyang nakapanaog na, way hunong ang pagsigig-ngisi sa lalaki. Diyang gipasakay sa sakyanan sa bumbero, nahisama kinig bata, samtang gidawaan ang monobela sa sakyanan. Kasamtang ang nasa kasudiya sa barangay ang maong lalaki. Ryan Sorote, News 5. Sugod karong adlaw giawhag ang tanang motorista nga magdaladala og puti nga chalk o kaha waterproof nga colored crayons aron makasugat og disgrasya kamo na mismo ang mubadli sa damage sa sakyanan ug sa lugar nga nadisgrasyahan isip paglikay sa trapiko. Ray Pasaporte, Suginlimi. Padadon og chalk o colored nga Crayola ang mga motorista aron ilang magamit sa higayon nga malambigit og aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Si Cebu City Administrator Dr. Lucille Mercado nagkanayon nga ang maong awhag nasabutan sa nakalabayng Huwebes atol sa tigom sa Sitom Board. Kinibase sab sa Section 1 sa Cebu City Ordinance 1946 nabantayan sa Sitom Board nga kung dunay mahitabong panagbangga makabugna dayon og grabing kahuot sa dagan sa trapiko. Once they mark ang duha ka driver from both sakyanan mutan-aw gyud para wala bitay lalis nga once they have already marked the kuan sa ilang position sa ilang mga ligid mopadapli na sila nya adto maghuwat sa moabot nato nga Sitom. Dugang ni Mercado nga gawas sa markings mas maayo sab nga pikturan sa duha ka habig ang ilang mga sakyanan. Dili gawas og naay ma-involve nga badilihan or ay mga physical injuries o dili lang pero kung wala lang gyud kay kadaghanan man gyud bangga damage walang property kuan lang gyud sa sakyanan no okay ra na siya kaya ang atong intention man gyud is kanang makapadaplin unya dili mabara. Kung dili magdala ang mga drivers mapugos gyud og hulat kung kanus maabot ang traffic enforcer ug makabalda sa trapiko. Ray Pasaporte, News 5. Gipahimangnuan sa Cebu City Traffic Operations Management ang mga motorista kabahin sa posibleng paghuot sa dagan sa trapiko sa Osmeña Boulevard gikan sa Kapitolyo padung sa Puente Osmeña Circle kay gisugdan na ang improvement project sa maong dalan. Dugang proyekto alang sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo mosunod sab dayon. Andrea Patenya, Suginlimi. Kiskisan og 2 inches ang karaan nga aspalto, gilisan og 4 inches nga bagong aspalto ang Osmeña Boulevard gikan sa Kapitolyo paingon sa Fuente Osmeña Circle. Ang DPWH mao'y nangu sa maong proyekto uban sa ilang contractor ang WTG Construction. Gisugdan na og trabaho ang inner lane ug kung mahuman na ni, sugdan na sa pagtrabaho ang outer lane. Kay gipanglantawan nga muhuot ang dagan sa trapiko, gipahimangnuan ang mga motorista nga nagikan sa Guadalupe ug Banawa area nga gamiton isip alternative road ang Dan Donhil Garcia. So kung gikan kag iskina Banawa, Guadalupe, musubay ka sa Embeles, hangtod nga muagi ka ng kilid sa Capitol, kanang dan nga straight sa Embeles, mo na Donhil Garcia. So mo straight lang ka ng Donhil Garcia, hangtod nga mulapos ka dapit sa may Fuente Osmeña dool sa Rotonda. Apan kun moagi gyud sa gitrabahong daan, gipahimangnuan ang tanan nga maghinay sa pagmaneho tungod sa uneven surface. Human sa Osmeña Boulevard, musunod dayon ang asphalting project sa General Maximum Avenue corner F. Ramos Street padung sa may Iglesia ni Cristo. Gitarget nga mahuman ang duha ka proyekto sud sa tulo ka buwan, apan paningkamutan nga masayo sa deadline ang completion niini. Samtang sunod buwan, gikatakdang sugdan ang major drainage replacement sa Dan Colon, diin i-install ang 3 meters by 3 meters nga bag-ong kanal. Kay gipanglantawan nga daghang establisamento nga maapektuhan sa pagsirado sa Dan Colon, gimanduan ng DPWH nga makigtagbo sa mga maapektuhang negosyante alang sa tarong nga konsultasyon. Doon na po tayo portion din ha nga mapiktuhan. For example, kining ato mga jeepney stops, mapiktuhan siya. So ang Sitom is naghimo na og plano og unsaon pag implement ang traffic flow diya sa Colon once kasugdan. Andrea Patenia, News 5. Speed guns paliton sa Cebu City Hall aron ma-monitor ang gikusgon sa mga sakyanan nga moagi sa South Road Properties kay kini ang maingnan sa disgrasya sa maong dalan. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Gumikan sa nagkadaghang natalang nahitabong disgrasya sa mga sakyanan sa South Road Properties, gipahibaw ni Konsehal Dave Tumulak kinsa mausab ang pangu sa Cebu City Disaster Office nga on process na ang pondo alang sa pagpalit og speed guns nga magamit sa traffic ingon man sa katalagman. Base sa ilang labing uwahing tala, miabot og 178 ang naangol og 3 ang patay sa aksidente sa miaging tuig. Atong nakita nga misaka na po dili lang kay sa South Reclamation Project, misaka ang ato ang mga vehicular accident, which also includes other roads diri sa Cebu City tungod sa nagkadaghan nga tao, nagkadaghan nga sakyanan. Mao na nga atong gilikayan nga kinahanglan gid ato naging regulate ang ato asang mga sakyanan nga musubay diri sa atong kadalanan. Dugang ni Tumulak nga pasiuna pa lang kini sa pag-regulate sa gikusgon sa dagan sa mga sakyanan nga moagi sa SRP ug dunay posibilidad nga iapil usab nila ang ubang kadalanan. Ang gilikayan nga mas mudaghan pa unya ang madisgrasya. Naningkamot ang Syudad Subo nga muminos dili lang kung mahimo malikayan ang mga disgrasya sa atong mga kadalanan. Pinagi sab sa pagsuporta pod sa mga motorist nga kinahanglan gid nga ilag yung sabton ang ato ang ipatuman unya pohon. Ray Pasaporte, News 5. Gipahigayon kaginang buntag ang consultative meeting sa Dakbayan sa Bugo nga gisalmutan sa nagkadaiyang sektor sa amihan na ang bahin sa lalawigan sa Subo uban ang mga opisyales sa Kapitolyo. Gawas ni Governor Junjun Davide, mitambong sab sa maong panagtigom ang tanang sakop sa Hunta Provincial ug tanang department head sa Kapitolyo uban ang opisyales sa Dakbayan sa Bugo. Tuyo sa maong consultative meeting ang pagpaminaw sa mga yangongo gikan sa nagkalain-laing sektor sa Katilingban sama sa negosyo, panglawas, edukasyon, senior citizens ug uban pa. Usa sa napaabot mo ang kakuwang sa mga doctor ug nurse sa mga tambalanan sa lalawigan ug ang problema sa mga negosyante sa kahimtang sa mga national roads karon. Usa ka pasyente sa Cebu Mitsumi Incorporated nga apil sa 147 ka nagpalaboratory test human maigo sa diarrhea outbreak sa miaging semana ang posibleng dunay Vibrio cholera. Base sa rectal swab test nga gihimo sa taga-provincial health office, dunay matang sa bacterial infection ang nitakboy sa usa ka pasyente nga gidala sa Veles General Hospital. Hinuon di pa matino ni Doktora Cynthia Hinosolano kung pila pa ang nagpabilin sa mga tambalanan. Giawag hinuon niya ang local government sa Danao sa istriktong pagpatuman sa paglukat og mga business permits sa ilang buhatan. Sukad nga gilusad sa Katolikong Simbahan ang piso mo para sa misa ng Mundo Campaign niadtong June 2014, kapin 5 milyones pesos pa ang natigom sa maong proyekto. Kahinumduman nga gipamutangan og boxes ang mga simbahan, eskwelahan ug commercial establishments alang sa maong kampanya aron makahulog sa ilang mga donasyon ang publiko alang sa International Eucharistic Congress nga i-host sa Subo sunod tuig. 90% sa nakolektang 5 milyones pesos gikan dinhi sa Subo. Apan gilauman nga mas mudaghan unya ang madawat nga donasyon kay bag-uhay lang nga nahimong aktibo sa campaign ang mga simbahan sa kauluhan nga wala dayon nakafocus sa proyekto tungod sa papal visit ni Pope Francis. Nasayran nga layo pa kaayo ang targets nga 500 to 600 million pesos nga budget ang simbahan. Mao nga nanghinaot sila nga tabangan og dugang nga mga private groups. Ang maong budget gamiton alang sa accommodation ug travel expenses sa mga speakers ug delegates lakip na sa pagpalit og gadgets alang sa language translation from the different parts of the world, no? And of course tanan nga iha ang fees, ang accommodation i-appeal pa man na sa part na niya. Since this is an international congress, one language is not enough. So we need to have translators. And from the translators, natin kinalang tag mga gadgets nga kanaging ipagamiton para Wapan mi patimaw nga saksi sa nahitabong pagpamusil sa usa ka pulis nga taga Minglanilla apan na-assign sa Boloon Police Station. Ryan Sorote, Suginlimi.
Happy Valentine's Day ang katapusang nadawat nga text message sa asawa ni SPO4 Razul Sigismar. Una kini po sila sa may Ward 2, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Mindanilla niadtong Sabado sa kadlawon. Padung nang muuli sa ila sa Mindanilla ang biktimang pulis sakay sa iyang puwang nga motorsiklo diyang gipusil sa wa mailing mamumuno. Giyong nakabaws pagpusil ang pulis apan wa kini makalihay sa sagunson nga pagpusil kaniya sa gunman. Samad sa ulo, liog ug ubang parte sa lawas ang naangkon ini mo nga patay na kining naabot sa Mindanilla District Hospital. Napo kabasayog usa ka bala sa 9mm ang nakuha sa crime scene. Wa sab ma-recover ang bag sa biktima nga giingong gisudlan sa iyang armas. Pila siguro ta mo focus sa usa ka trabaho o personal life. 25 katuig ng pulis si Sigismar kinsa kasamtangan nga destino sa Buluon Police Station. Planon ta sa magtiayon nga mag-date niya atong Valentine's Day kay pirmilang kining madilatar tungod sa trabaho sa biktima. Wan hibaong kaaway ang mga kabanin ni ini. Apan nagtuo sila nga grabe ang kasuko sa nagpatay o sa nagpapatay sa biktima tungod sa giyong kabrutal sa pagpusil ini. Karon pa ko bawa na, girakrakan diri dagon kay pusil. Grabe. Grabe ba? Masang gidumtan. Asa man ka? Gidumtan ka ba? Gidumtan na siya. Kundi nasuya ba? Ryan Sorote, News 5. Ang pagpatay sa usa ka pulis dito sa lungsod sa Minglanilla gituohan nga adunay kalambigitan sa gidili nga drogas. King Perez, Suginlimi. Matud sa hepe sa Minglanilla Police Station, Chief Inspector Richard Gadingan, nagpabilin pa sila nga blanco sa investigasyon sa pagpatay sa kanhinilang kauban o ang mga messages sa cellphone ni ini makatabang sa ilang investigasyon. Ang cellphone, lang siya ng mga ebidensya yapon sa personal man iba. Base na ay mga nabasa ay mga last message diyan nakita o na mga nabay threat saya. Matud sa hepe sa Police Regional Office Tom Banyas, dugay na siyang nasayod sa pasangil ng mga pulis sa Minglanilla na lambigit sa negosyo sa gidili nga drogas ug usa kini sa mga gitanaw nga anggulo sa investigasyon. May mga information din na dumarating sa amin na galing din sa community at large. May mga pangalan din ng mga kapulisan na involved. Si SPO4 Sigismar kanhi sakop sa intelligence sa Minglanilla Police. Nagibalhin sa Bolhoon human gipatangtang ni Mayor Elanito Peña sa Minglanilla. Actually, there was a request from the Mayor of Minglanilla regarding the activities of SPO4 Sigismar, and we're still conducting on the truthfulness of the allegations. Matud sa hepe sa Minglanilla, buot niya nga ipaimbestigar ang 40 ka mga pulis sa Minglanilla tungod sa mga alegasyon silang kalambigitan sa gidili nga drogas. Unang nabutiag ang kalambigitan sa Minglanilla Police sa negosyo sa gidili nga drogas, human nasikop sa NBI ang 23 ka mga tao sa usa ka drug raid sa maong lungsod. Mas may pudlaing body ang mo kuan conduct sir kay parang di ta mabayas. Doon sa mga protector, distributor, talagang nag-ano sila, maingat. Medyo mahirap pero hindi naman yan, that does not mean to say that in due time, kung hindi sila titigil, makukuha din sila. King Perez, News 5. Laing pagpamusil ang nahitabo sa lungsod sa Minglanilla din ang biktima usa ka negosyante nga taga-Dakbayan sa Naga. Ryan Sorote, Suginlimi. Dead on arrival sa Minglanilla District Hospital ang negosyante nga si Fidel Hernani, taga-barangay Liburon sa Dakbayan sa Naga, human kini po sila kagabi sa bare Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla. Igora nang hatod sa tig-ay og ref nga si Joel ang biktima nga mo'y nagmaneho sa iyang jeep dihang kalit kining gipusil sa riding in tandem. Gikumaw pagkanaw ni Joel dihang mihunong sa driver's side ang motorsiklo sa gunman. Giablihan sa back rider ang visor sa iyang helmet og mitutok sa biktima una pagibunot ng kalibre 45 og dayong namusil. Nakadagan pa ang biktima apan nahagbat tungod sa duha ka samad pinusulan sa iyang dughan. Sa maransab sa maong pagpamusil, ang tapad sa biktima nga si Jomar lapitan samtang luwas ang igsoon ini nga si Raymard kinsa naglingkod sa luyo sa jeep. Wa sige ingon siya before siya nabulto siya kinuwi. Wala. Yahay mo gana dagan. Handog ka to? Sidlukay. Kay naratol wine nakakita sa naong sa gunman bisan og giablihan ini ang iyang helmet. Usa ka negosyante video kay si Hernani og naabot sa Minglanilla aron magpaay og ref.
gikumpirmar sa asawa sa biktima nga dunay armas ang iyang bana ug iya kining dadon apan wa kini mada atol sa hitabo. Wala mo duty magya ko permi. Wala siya gi-open ako. Bisag gamay ng problema. Wala. Base gisundan yun sila sir. Mo jay kuan kay kuan man sir, continuous man ang kuan sir hitabo sir, paghunong nila sir nabot pa rin ang motor. Ryan Sorote, News 5. Nasikop sa kapulisan sa Konsolasyon ang giilang usa sa mga most wanted sa maong lungsod niadtong Sabado sa Udto. Ray Pasaporte, Suginlimi. Si Nel Irmak, 22 anyos, residente sa Purok 5 sa Barangay Nangka, mao'y giilang ikawalong most wanted person sa lungsod sa Konsolasyon. Nag-atubang siya og kasong pagpanulis ug nasikop pinasikad sa warrant of arrest nga giisyu ni Judge Ramon Daumilas sa Regional Trial Court Branch 25 sa Mandawi City. Nalutsan og warrant si Irmak ni adtong Mayo 2013 uban sa usa ka GC Rupal kinsa una nang nadakpan. Man sila kasuspitsado na mention diri sa warrant. Ang ilang pagpanulis kanila to, involved sila sa mga series sa pagpanulis sa 2004 hantod nga sa 2006. Nahitabo ilang pagpanulis nga sa Konsolasyon, alas Liloan, alas Mandawi City. Hantod na nadakpan sila. Mupahigayon og laom nga investigasyon ang kapulisan kung wa ba malambigit og laing pagpanulis si Irmak. Sanglit, sa miaging buwan dunay gitulis og karong buwana. To na basin engage pa ni sila sa mga pagpanulis kanyo to o karon. So mo nang usap ko sa mo mga hangyo o papanawag sa publiko na kung kisa may makailan ni basin na pa ni sila mga biktima kaniadto o karon mga bag-or po ng mga pagpanulis amo lang hangyo o na muari sa police station para ato pod mapasaka og tukmang kaso. So paano siya? Ako edad dari 13 anyos na pagkatong pagkadakpan ako itong sa diya sa Mandawi itong 2006 wa na i-appeals korte kay minor na hitabo ba karon lutsan may warrant na Ray Pasaporte, News 5. Managlayang operasyon batok sa mga nalambigit sa ginadiling drugas gipaygayon sa kapulisan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Dunay mga nadakpan, dunay nakaikyas. Suginlimi, Madin Sabang. Bit-bit sa mga sakop sa San Nicolas Police Station ang duha ka search warrant labot sa kalapasan sa pagpamaligya og ginadiling drogas batok nilang Lourdes Mata ug Mary Grace Abellana alias Angie. Dungan nga girumbo sa kapulisan ang Pinoy-ana ni Mata ug Abellana nga nahimutang sa Barangay Suba, Cebu City nga may resulta sa pagkasikop ni Lourdes uban sa iyang kapuyo nga si Fernando Espanyol apan nakaiskapo si alias Angie. Tulo ka boltong ginudahang shabu, drug paraphernalia, armas nga 38 revolver nga dunay mga bala ang nakuha sa mag-live-in partner. Samtang sa panimay ni alias Angie, nakuha kining pinaketeng shabu, drug paraphernalia ug kwartang gituuhang halin sa drogas. Nasayran nga daghang taho nga nadawat ang Police Station 6 kay kanunay manghasi ang kapuyo ni Mata gamit ang armas. Nakaiskapo si Abellana kay gaduol ra ang balay ni ini sa mga nadakpan ug posibleng nakabantay. Nasayran nga ang bana ni ini anaa na karon sa Cebu City Jail humanadakpan sa miaging tuig gumikan sa kalamigitan gihapon sa ginadiling drogas. Sir. Oh. Ha? Hindi ko bawa na sir. Ako namba ka na kasi nagkansel. Siya na mo Sira ako sir ba? Naroon ko sa balay sir. Ano? Naroon ko sa balay. Ano ka bawa na sir? Ano sa? Dili na ako mamay. So kating sa mga po ni o dili gimi mo? Adto na skorto na ko tubagon sir. Ang isa is level 2 ni siya ang yeah. And then ang pikas is level 3. Estimate aning estimate na ba? Tulo ka pin sir. We have mga overall siguro makakuha siguro tag mga 6 sa punong kabulto tanan. So more or less almost 200,000.
Nakasibat sa duha ka managlahi nga anti-drug operation sa kapulisan ang ilang mga target ni atong Biyernes sa gabii. Nakadagan si Efren Pangatungan, usa ka notadong mamaligyaay og shabu sa sitio Mahayahay, Barangay Calamba atul sa pagpangronda ni atong Biyernes sa gabii. Giingong nakamatikod kini nga usa ka police asset ang iyang katransaksyon. Wa na maapsi sa Cebu City Intelligence Branch ang subject tungod sa kahagipot sa mga daan sa dapit. Nasikop hinuon ang tag-iya sa balay nga iyang giabangan nga si Edna Suico ug ang sinaligan sa subject nga si Liamar Monreal nga pulos nakuhaan og mga pinaketing shabu ug marijuana nga mobalor og 110,000 pesos. Sila imo mo ni? Nilitaw mo. Ano naman nakuha sa kubay? Halito sa mga bangya mo mo. Nangamigaw ka? Ingatag mga amigo. Sab maabti sa Cebu Provincial Intelligence Branch ang subject sa ilang buy-bust operation nga si Michael Mangas, human kini makadagan. Nalabay hinuon niini sa iyang pagsibat ang mga dagkong pakete sa shabu nga iya untang ibaligya sa barangay poblasyon sa Dakbayan sa Danau. Naatlan sa PIB nga paingon mo palit og shabu silang Gerson Cabales, Arlito Landero, Rayjoy Baco ug Dennis Espinosa nga nakuhaan og mga gamit sa paghit-hit. Magkuha lang ta. Magkuha? Yan, abtan mo? Abtan. Pero si Kuan na kini niya gipangita. Si Tunratakas mo to gipangita. Oo. Madin Sabang, News 5. Usa ka lalaki gitabangan og kulata sa 20 ka tawo. Samtang tulo ang naangol dihang nagbangga ang duha ka motorsiklo. Ug usa ka puya napalgan nga gilabay sa kanal. Juliet Hainar, Sugin Limi. Sa gawas ining usa ka tunghaan nga nahimutang sa may General Maximum Avenue, nagkadugo kining lalaki nga giingong biktima sa pagpangulata ni adtong Sabado sa gabii. Matod ining lalaki nga nakakita sa hitabo, mga 20 ka mga tawo ang nagtabang og kulata sa biktima. Wa masayri kung nganong gikulata ang biktima. Adlong di ako sa atbang sagit ko nga undangin niyo ba kinahigda naman na. Moto ang mga tawo diri numbag sige sa ka bastos ka sa boss. Undangin na siya kay nakahigda naman na. Ano na about? Tagkanya sila yung Gitabang sab sa mga rescuers kining tulo ka mga biktima sa panagbangga sa duha ka mga motorsiklo sa barangay Lahog Dakbayan sa Sugbo. Matod sa driver sa habal-habal nga si Emmy Bacos, angkas niya ang duha ka mga pasahero diyang kalit nga mibutho sa iyang atubangan ang lain pang motorsiklo. Ang tanang biktima na hinuon sa luwas nga hikahimtang. Padong nga ba? Crossing man siya, wa man mo signal. Buwang na yan, abot naman. Kilabay sad sa kanal kining fetus nga gisud sa plastic sa Maydalan MJ Cuenco Avenue sa barangay Tipadilla ni atong Sabado sa buntag. Nakit-an ni Donalyn Kinsay sakop sa barangay Tipadilla Enforcement Officer ang maong puya dihang nanguha siya basura ni adtong tungura. Sayo nga gilabay sa kanal ang maong puya ug ituhuan sa mga residente nga ilarang silingan ang naglabay niini. Gibada-bada nga naa sa 7 ngadto sa 8 ka buwan ang puya. Dunay posibilidad nga mailhan sa kapulisan ang naglabay niini pinaagi sa duha ka CCTV camera nga gibutang atubangan sa dakong building. Mga alas 7 pasado. Na-make up yung basura. Pag-agi na mo, lahi plastic din rin. Ako siyang gibalik. Pagtanaw na ako, bata man akong gitawag ako mga kauban. Iko bata. Moto, among gikuan. Bata, Jud. Moto akong gipatawag sila. Moto, bata na siya. Malaman. Basin, naputos pa man good siya. Namanggoy kanang namanggoy usahay nga ang mama gani maski magbati pa unya kung maski 9 months pa pwede ra gyapon ingon ana iyang porma ini gawas unya kung na hospital gyud unta ni siya na tao posible nga buhi pag gyud unta na siya. Juliet Hainar, News 5. Kanhi konsyal sa barangay Sambag 2 og tricycle driver gipamusil sa naglahing insidente ni adtong Sabado. Jinky Rosit, Sugin Limi. Nabulit sa dugo kining motorsiklo nga gipanag-iya sa kanhi konsehal sa barangay Sambag 2 nga si Randy Kababahay, human siya po sila sa wa pamailhing tawo niadtong Sabado sa gabi sa Maydan Visitasyon. Matod sa barangay tanod nga si Alan, upat ka mga butos sa armas ang iyang nabati niadtong tungura ug nakurat na lang siya dihang nakita nga nagkadugo na ang 47 anyos nga biktima. Ang mga pulis daling mihimog hot pursuit operation human masayri nga igurang nagdagan ang gunman palayo sa nitabuan. Gawas ko.
may ako nakita nga ang former konsyal Kabahay nagbarog na siya dire na siya tama sa liog ug sa kamot. Samtang dinhi sa merkado sa Inayawan, gipusilsab sa wa pa mailhing tawo ang 24 anyos nga si JB Balbuena, usa ka tricycle driver. Matud sa inahan sa biktima, bisan og naa magdako kaniyang iyang anak, wa siya'y nadunggan nga duna kini kontra. 24. Walang to siya sulti-sulti na kung naa mo siya kontra. Inana, pero kanang maturo siya sa mga masuloy, inana ba? Sa pagkutlo ning balitaan na ana sa luwas nga kahimtang ang duha ka mga biktima sa pagpamusil. Jinky Rosit, News 5. Dead on the spot ang usa ka construction worker human kini misukol sa kapulisan sa Medellin nga mihimo drug bypass operation niadtong Sabado sa gabi sa Sitio Tak-an sa Barangay Kawit. Gila ang biktima si Wilfredo Bactol, lumad nga taga Barangay Maslog sa syudad sa Danao. Subject sa operation si Alan Gallardo apan nakasibat kini dihang nagdinaganay na ang grupo sa mga kalalakinan nga gituhang nagpot session base sa itsura sa kubol nga naabtan sa mga pulis. Nakuha gikan sa lugar ang usa ka 22 Magnum rifle, improvised rifle ug 38 caliber revolver. Duna say nakuha nga ubang gamit sa lugar ug nasuta nga dunay mga resibo sa remittances gikan sa iladong mga drug personalities sa Medellin. Kinito nga na basig nanukot na dito o nagdala og kuan naghatod og siya po. Dayon buto-buto ang among po surveyor nagkaligid-ligid dito sa kuan pakilid nga bahin sa kanang bukid. Mga nagdegosyo sa drogas mo'y gituuhan nga nagpaluyo sa pagpatay sa usa ka radio block timer sa usa ka radio station sa Bohol. King Perez, Suginlimi. Gilantaw ang posibilidad nga ang mga tao nga nalambigit sa gidili nga drogas ang nagpaluyo sa pagpatay kang Maurito Lim nga usa ka radio block timer sa DYRD sa Bohol. Matod ni Regional Police Director Prudencio Tombanyas, adunay kalampusan ng anti-illegal drug operations didto sa Bohol. Apan naglisod ang kapulisan sa pagsikop sa mga drug lord. When I came in, talagang medyo matindi na because yung isang ano dun pag yung incident doon na, di ba, inambush yung chief of police. Si Lim ang ikaduhang journalist nga gipatay sa Bohol o ika-31 nga namatay ubos sa administrasyon ni Presidente Aquino. Mipahimangno si Banyas nga magbantay mga tigbalita og nagtrabaho sa media batok sa risgo silang trabaho. Some of your broadcasts siguro, may mga naapakan din kayo. And yung iba doon, buti na lang kung medyo open-minded. Ay kung utak pulbura din, yun yung mga tao lang. You do not know how they will react also. Si Maurito Lim gipusil niya itong Sabado sud sa iyang sakyanan. Hinoon ng National Union of Journalists of the Philippines nagkanayon nga usa ka kritiko si Lim sa mga opisyales sa gobyerno nga nalambigit sa pagnegosyo og droga sa Bohol. King Perez, News 5. Walay igong kwarta ang kapulisan sa rehiyon alang sa pag-maintain sa mga armas sa mga pulis. Kadtong mga armas lang ang dunay major damage ang ilang ipadala sa kamkame aron ipaayo. Gitugyan na sa mga pulis ang nga naghupot sa armas nga pagpaayo sa mga ginagmay nga repair. Usa sa gisaligan sa kapulisan alang sa pagpaayo sa ilang armas mao ang mga hinabang gikan sa local government units ug sa pribadong sektor. Alang sa kapulisan sa lalawigan, ang Kapitolyo mao'y nagpaayo ug nagpa-upgrade sa mga armas sa mga sakop sa SWAT. Sumala sa usa ka opisyal sa SAF nga nangu sa assault team sa operations batok kang Maruan didto sa Maguindanao. Wala mubuto ang mga bala sa ilang M203 grenade launcher atol sa engkwentro. Pag major na, you can make the report and submit to the R4. Kasi pag mga major na yung mga sira ng baril, binabalik namin yan sa major defect, binabalik namin sa krami yan. Gikwestiyon sa usa ka reklamante ang pagbalhin sa hepe sa kapulisan sa Kasuntingan Police Station sa Mandawi City. Kini nagtuo nga adunay kalabutan sa iyang reklamo batok sa usa ka kanhi congressman nga iyang ka-live-in. King Perez, Suginlimi. Sa live-in partner sa kanhi kongresista nga si Kim Rostan, nagtuo siya nga gitangtang si Senior Inspector Philip Silva sa iyang posisyon tungod kay wala giuli niini ang mga armas ni Goles.
Si Goles ug Zitan na dunay kaso sa kustudiya silang 3 anyos nga anak. Niya, you can play God, but you're not God. Nahibaw si Tan nga giadto mismo ni Goles ang hepe sa kasuntingan aron kuhaon ang iyang 5 ka mga armas. Apan usa ka lisensyado nga armas lang ang giuli ni Senior Inspector Silva. Nakakuha sa bug order si Goles sa usa ka korte sa Makati alang sa kustudiya sa ilang anak. Ang sakto nga na pulis nagbuhat naman siyang katungganan. Mura bag ang sakto na noon mo'y natagaan og punishment or ang pagbalhin sa hepe sa kasuntingan gimando karong adlaw sa Mandawi City Police Director Petronili Baldebrin. Apan matud niya ang reassignment sa unom ka mga opisyal kabahin sa ilang naandan nga gipatuman nga palisiya. King Perez, News 5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!